Nakuhaan og video ang rambol sa mga batanon sa night market para sa kapistahan sa Barangay Tisa ni atong Biyernes. Nico, unsay hinungdan sa maong kagubot? Ses ang mga kalingawan o kining mga nagnegosyo, giset up unta ni pala sumaabot nga kapiestahan sa maong barangay, apan nasagulan kini og kagubot. Siomai Festival Royal Rumble kun mahulagway sa uploader kining nahitabo sa Barangay Tisa, pipila ka gabi ang nakalabay. Naukay ang mga tawo nga misuroy sa night market nga giset up unta para sa kapiestahan dihang may nagsinukli ay nagkinumo. Sa video makita nga daw daghana ang nainit sa maong insidente. Miresponde og giuwang hinuon ang mga security personnel aron mahunong ang kagubot. Taod-taod mabantayan nga may mga taong gidala na ang kapulisan. Sa interview, matod sa chairperson sa makalihukan sa Siomai Festival, Councilor Sonia Cal, giimbestigahan ang mga nalambigit. Didto na sayran ang hinungdan di ay sa kagubot, personal nga mga rason ug panagribal sa gugma. Kay nagkaabot kuno ang duha ka habig. Personal issue no nga manag-uyab unya ex nagkaabot, so na-confirm gid nato nga it was about personal kuan gid siya problem. Oo. Nagkasinumbagay na doon nagyoy rambol, and then upon knowing sa ato ang mga tanod kuan gayon giadto dayon sa ato ang mga personal. Nag-abot mo the present og ang ex? Yes, present og ang ex. Mapasalamaton lang ang konsihal nga walay naunsa og naamong sa maong insidente ug napugngan nga mudako pa ang kagubot. Buyag lang, praise the Lord, wala ra say nagrabihan. Kay narespondihan man dayon pod sa ato ang security team, assessment na to didto, intervention pod, na-settle ra pod noon. Ses kagahapon gisaulog sa maong barangay sa Tisa ang ilang kapiestahan ug pagpahigayon sab sa Siomai Festival ug gipahibaw ni Councilor Cal, ang overall chairman sa mga kalihukan, nga nagmalinawon sa kinatibuk-an ang ilang aktibidad gawas lang ni atong may minor nga insidente nga natala ni atong miaging mga adlaw. Ses, dagang salamat, Nico Sereno.